Nag-abot sa plaza atubangan sa City Hall sa Zamboanga ang ubang mga opisyal sa LGU, kapulisan, sundalo ug mga descendants ni General Vicente Alvarez aron sa ulugon ang ika-124 nga kabayanihan ni Alvarez. Ang general ang midepensa sa mga Zamboangueño gikan sa mga Espanyol. Gipadala lamang ni Mayor John Dalipe si Konsehal Jerome Santos nga iyang representante atol sa programa. Today, as we celebrate the General Vicente Alvarez, we come together to honor a true hero, a symbol of resilience, courage, and unwavering determination in the face of tyranny. General Vicente Alvarez's legacy reminds us of the indomitable spirit that resides within each one of us and the power we possess to create positive change. Gipasalamatan ni Benji Alvarez ang kaapo-apuhan ni General Vicente Alvarez ang mga miduyog sa maong okasyon. In behalf of our family, we extend our grateful thanks to all the efforts that you have done just to commemorate the heroic deeds of our very own Zamboangueño hero, General Vicente Alvarez. Si General Vicente Alvarez giilang bayani sa Zamboanga City tungod sa iyang pakigyera sa mga Espanyol o giilog niini ang Fort Pilar ni adtong Mayo 18, 1899 hangtod nga ang mga Espanyol napalaya sa syudad. Gikan sa Asia's Latin City, syudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.